Mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi. Makita og mabantayan dayon nato mga igsuon ang reaksyon sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa atong ebanghelyo. Human ang mga Pariseo nakiglantugi kaniya. Nang hupaw siya glawom. Kaingon ta mga igsoon, ngano kahang nang hupaw man ang atong Ginoong Hesukristo. Kasuway na siguro ta niya na mga igsuon nga makiglalis ta sa tao nga sirado kaayo gunahuna. Nakasuway na siguro ta niya na nga we try to explain in order for them to understand, pero di gyud makasabot kay ang ilaharag yung hunahuna mao ilang dawaton. Murag ingon niini siguro mga igsuon ang nahitabo dinhi sa ato ebanghelyo. Sa diha nga adunay panaglalis, adunay paglantugi tali sa mga Pariseo ug sa atong Ginoong Hesukristo. And they demand for a sign. Tagay mig ilhanan nga ikaw gayud ang pinadala sa Dios. Kining maong mga tawhana mga igsuon, nakadungog naman ni manudlo ang atong Ginoong Hesukristo. Kini sila, ang uban nila nakasaksi na sa iyang mga milagro. Apan nangayo gihapon sila og ilhanan. Kaingon siguro atong Ginoong Hesus, ka mga gahig ulo ani nila oy. Mao na nga instead of engaging with them, mas maayo pa nga nibiya sila kaniya og miadto sa laing dapit. Common siguro ni sa tao mga igsoon nga usahay mangayo gyud tag ilhanan ngadto sa Dios. Muna nga moingon siguro ta tagay kog ilhanan nga imo gayud nga ihatag ang akong mga giampo nganha kanimo. Siguro mga igsuon, ang Dios kanunay man nga nagpakita og mga ilhanan matag karon og unya diha sa atong kinabuhi. Apan dili lang siguro sa mga butang nga ato nga gidiman o gipangayo ngadto kaniya. Pananglit niini karon nga buhi pa ta, nakasaulog pa ta sa Valentine's Day. Nindot ang adlaw, maayo atong panglawas, makakaon patag lami. Kini mga igsuon, nagpadayag man kini sa kana nga mga ilhanan nga ang Dios maayo og mahigugmaon gayud kanato. Apan siguro kuwang lang kayo kita sa pagtan-aw ug anaan niya ng kasing-kasing nga mapasalamaton nga makakita sa presensya sa Dios diha sa ordinaryo nga panghitabo sa atong kinabuhi. Ganus aman ta makaingon nga naagyud ka Ginoo kanang maluwas tas bagyo. Ganus aman ta moingon nga naagyud ka Ginoo kanang maayo gyud ta sa atong kanser nga sakit. Apaninaot mga igsuon, we do not demand for a sign from God. Makit-an unta nato ang mga ilhanan ngayang gipakita kanato diha sa ato nga ordinaryo nga kinabuhi. Sa matag adlaw sa atong kinabuhi, mabatyagan unta nato nga naa ang iyang presensya. Palihog manindog.